Saryo. Kadugay ba nimo diya saryo? Ganina ra mo kog hinuwat dire kay baw kang kauwanon. Mura jud kag babae din ha maglihok oy. Uy, Pagdali ko no. ako pa nagipangita. Imo man sa nagipailaw og maayo akong paborito nga isulob og malakaw. Sa badya oy kay baw kang wala ka na ilabang gibalik-balik na nimo didto na sa nimo giukay sa labunon. Oo, kinagtuo man kog kanang didto rin sa pailaw man og maayos ka bad. Oh nanimaho na puno pag yun sa agupot na unsa. Nilang. Sige mo balik-balik ana kada adto tus lungsod kana gi mo sulobon. Ala nga mo paborito man nako kay baw kay imo ba nang gift nako pag kanang birthday nako. O maako ko isulob maayo. Magdali ta ba kay kauwanon na nya hapon na sad. Ngano din kawanan di man sa asin nga mahilig tag mawanan. Mao gani Mga yan, silong ta. pabayata mo ato patag Jollibee kay mga on tag Jollibee. Ah. Kalami. Dugay-dugay ka diha. Kalami. Mga on dito sa labas ron. Kain sa labas. Dili sa ta maghikay ron. Oo, Kuy na ko si binta. kaon anang ginamos diya sig init anang ginamos ta na. Tama ko sa cowboy pinika. Oy Marie. Hi Marie. Oy nasuroy lagi ka Marie. Hi. Oy Oh. asa man Hey kayo? Marie. Sputing man kay mo, klaro na kayo mo, nakadawat din ka sa imong tupad no, mauna nga mag-shopping din ka, mag-jabi-jabi din ka, ya makdo-makdo. Laro kay kamari o lipstick kay stone na niya, white po. Hay tupad Marie oy. Nana day tupad. Ako Marie wa jud ko kaiba nga nana day tupad. Wa pa ko kadawat. Ikaw no dugay kay kamo report na ko diri basta hinabang nas gobyerno ay pero chismis gyud des gawas pero kay kang dali makaabot Ito. diri. Mo ni mabantayan sa nako la gani niya. Ah, dili, nakadawat siguro kang 3 piece no. Na. Naklaro Samot na. kay kamari. Ako wa pa jud ko kadawat anak Marie. May ka kay nakadawat na di ay ka. Ha di bago 3 piece? Naa. Oh, kauban 3 piece, 4 piece, 5 piece. Ana. Oh. May ka Marie oy. Kani klaro kay ni nakadawat. Oh, nakapalit og relo. Oh. Palit og mga alahas. Tanawang na. Naamay sa barangay. Na ang nawan ni nara permis barangay ikaw Oh, Marie. dili, sad Wa jud kay ayo Marie ba. Chismis Lima. gani Marie no maabot lang ka diri pero inabang sa tong barangay Marie di gyud ka kaari nako awa. Hinay pa sa bao. Hinay pa sa bao, murag snail. Mm. Unsa man siya? Mga chismis dali kay makaari. Gabihan ni mo Marie oy. Ya. May na lang unta to puno na mong palit og maintenance na mong tambal. Gani. Nya kana siyang Ay, klaro kay mari, mangukay mo oy. Kaya na, Siyempre, imong bana, sige balik-balik si Sinina. Oy, favorite sa ninako, nya daghan sa ko sinina diha. For your information. Kami Marie mga tumiglungsod kay gipadalaan mis among anak ato sa Saudi America si Buyong. Yan eh. Nagpadaan naman siya. Kinakapataod na mga dumi, magpustiso dito. Ah, mari, basi ganahan ka, ako lang mo kuha sa imong 3 piece o purpan. Hoy. Ayaw, okay. Nag-abot dire. Di na na insakto. Ha, gikuhaan pa sa barangay, kuhaan pa nimo daghana bang kontraktor agi ana. Ay na lang. Mo na sa una kung tunga pa ni sa barangay, wala man ni siya mga anigot. Mao gyud. Oh. Tanang piding dito. Mana ni namok sad. Bisag lugaw ra ipapiding dito pero kusog kay kag lugaw. 5 ka platuhan man sad. Mauwaw sa taan na pare, uy. Mana pay uwaw. Mauwaw pa kay wa man dito. Naa man diri. Unsam taon Sige, kay. adto na lang Ikaw, ko, Mari, oy. nakadawat na ka sa tupad. Ikaw mana siguro nag-enjoy na ni gabi ka na mo awa pa na kubra. Na amo ato wala pa na kubra. Siya wa. Unsa naman Ay, ito? ay, di man Urot ka na. barangay tamuha kay mga kuan kay mo bahab si igor gani ko diri ni ingon ninyo. Na unsa mo ka Marie unsa gyud Oh. mga kuan ikaw biya mo Guilty. radyo di baktas diri Oh, sa bitaw, Marie. guilty. Dili sad. Oh. Ingon rasad ko nga basi nakadawat kag tupad og 3 piece. Wala pa kay namo nadawat amo. Kay Na ingon sumangi lang kag ingon nga wala dawat kay nakadungog imong bana basin mahadlok ka mag-okay na niya mapalit sa og bag-o nga kuan. Marie, ang sanina ani Marie, isa ka balayan na mo Marie. Kanila gid iyang favorite shirt niya. Malang gid iyang favorite. short style. Gipadalaan mi sa among anak og package Marie. Dako Ah, kayo kana packaging. Oh, packaging Packaging. dako kayo. Tip. Ah, gipakijing tato nimo sa iyang baba or sa imong baba. Ayaw na Marie. Abasin ni mo ha kuhaon ko to nya pakijing si mo baba. Ha, sige. Ari na ko. Ari ay. Lo, grabihan naman to siya mo taon nimo. Tong kumari lang. Uno, kabantay ka ang ipon na ni kural. Mauga ni gikural na kay ba paminaw na ko. Paminaw na ko ana laborad. Partige siguro na 4 piece apil biya na siya. Tupad apil siya. Lagi. Grabe oy. Nay mga loan, nilabang na sa purlon. Lapas na sa purlon. Ay lab, mamalita ron og alambre sa apit.
Katong numero 16 kay dagko. Ano man? Ato sa ikural sa tong ipon. Ang tanan na sabaan. Ay, ako. Dan adiri ka unya sa. Mga to na ta? Wala na tayo nabiyaan. Ang ID ni mo sa senior. Ang ID sa senior, murag na adya sa sud. Tanan. Sige ta na.